So naatay cellphone karon nga RealMe Note 50. Kana ni siya atong i-hard reset ni siya kay nalimtan ng password nalimtan ng password. So atong i-hard reset mo ni ay nindot kay porma bag-o pa ni siya nakuha. Wa pa guni maimpas. Atong i-on saan para makita, i-on sa nato para makita ang sitwasyon. Mao na yung power button na atong i-on sa RealMe Note 50 ang model ani. Bag-o pa kayo nya sa tumang ilis-ilis og password nalimtan ang password. Mao to nagka-issue na. Di na niya ma-open. Nindot kini cellphone na kana siya pang gaming siya nga cellphone jud. Kana kaya sulit kayo nya. Dili kay tantong mahal ba. Nya okay ra sa gisbulsa sad nya. Okay ra sa idula. Ara man ay. Nalimtan jud ang password. Bisag unsa na lang ibutang sa password di jud di musakar. Mo nang ato ni siyang i-hard reset. Hard reset na ta bisag unsa na tag-attempt ani di jud siya. Di jud mo gana. So, solution is atong i-hard reset. Ato sa ning kan pingitatag pagi ma-off ni siya. Nindot kani cellphone na kana kaya ng pang gaming niya smooth sad kayo ba niya barato ra sad mo ni ang bag-ong mo kanang nindot nga model o sa pinaka-nindot nga model sa RealMe. Atong gi-off sa ang cellphone para maka-hard reset ta. Ano tulok ka camera tulok ka sa camera niya. Power button niya press na natang power button niya press ang volume down nga button. Ikaw na buhian para adto ta sa diagnostics na magawas na siyang knock command. Ay mong buhaton ni is i-press nato ang volume up ug ang power button dungan. Dungan na sila. Dungan press ra nimo. Magawas din na siya. Diara ang commands ay reboot system now, di nasa reboot to bootloader, nasa interface boot, nasa apply update from ADB, nasa mga lain nga options. Atong kuha na ni is wipe data and factory reset. Kini ato ang i-select. Para pag-select successfully, i-click ang power button. Ang pag-select kanara volume up, volume down. Factory data reset. Okay na, select ito nato. Na-reset na ni siya. Ana ra ka simple. Na-reset na siya successfully. Dara ay formatting na. Igahuman ani is atong data wipe complete. Ana ra ka simple niya. Iguman reboot system now. Atong i-pick ni siya. Ana ra good. Ana ra. Mo reset ra siya. I-reset ani. Pabuton lang to next step. Unya, pabuton nato ni siyang mahuman. If wala pa mo naka-subscribe sa akong channel, please click the subscribe button o i-click ang bell icon para ma-notify mo sa mga bagong uploads nga videos na ako. As a support set para mapadayon ni nato ni atong kalihukan diri sa online o sa YouTube. Kanala good, simple ra good. Ay ula good, press ang subscribe button para as support nila sa akong channel. Kana ako if makugihan ko mag-upload ko 2 videos a week, if medyo tapulan or busy sa akong work, once a week ra ko mo-upload. Na sometimes busy sa mga ginilihok der sa balay nya naaptay giatiman nga laing butang nya nasa ko work every weekdays mo nang magka tipon og jud na naman ko yung mga videos sad. So ato ning paaboton ni siya nga mahuman. So yun radyo kayo ni siya inato ra ang pag hard reset ening RealMe Note 50. Hello. So successful atong reset. So proceed ta sa next. Continue ra ka ni. Wala ra kay buhaton. Continue ra jud ka. Mara na select ra nimo ang mga angay i-select nya next. Ana ra jud ka simple. Nya ay kalimot og like sa
sa video nya. Subscribe if wala pa mo subscribe nya. If namo sa Facebook, please follow ang like ang Bling-Bling ug Sambuan nga Facebook page, kay diha ta magkita-kit sa atong mga updates o mga panghitabo regarding ni atong kalihukan. So ang atong pag-upload nga videos is technical regarding cellphone, computers, laptop, pag-ayo-ayo ani. Yan asad ko yung mga personal nga laag, nga personal nga mga tuyo sa mga ilang lugar, nga amo sang gihimuan og video, amo sang i-upload diri sa YouTube o sa Facebook. Anara ka simple niya. Nasa tay mga luto-luto nga video, anara mga liyaw-lingaw sa kinabuhi ba, atong i-upload diri. Anara gud. Nya pabuto na to ni kahuman ani is okay na ni siya. Anara ni siya. So dinhilan ta kutob. Kita-kit sa next video. Hey mga kablang.